Ayan, nilos inyo mga my friend, mga unta. Mga unta karon, paniud to. Ayan. Gamay ra kong kanon. Mag-diet ko ani ron. Ayan. Na ako'y adobo. Ayan, adobong manok. Sagi butangan ako gluy Ayan, tubig. Napukoy saging dire. Ayan. Mao ni akong paniud to karon, nari mga una tayo. Mga una tanin nyo dira. Ayan. Kaon na kaon. Naluya oh. Gimingaw ko luya ba? Ibatangan akong adobo. Lami siya. Halang-halang. Akong adobo hastang humok kayo ba? Humok kayo. Humok kayo akong adobo. Mga una mo dyan mga may friend. Luya. Lami ang luya. Lagay lang ako na ni. Mingaw ko kaog luya. Mingaw ko kaon. Sa una dito sa among sa bukid. Nga, pagway sudan na luya ang kanon. Luya ang sudan mga may friend. Isaw-saw sa kuan, kuhag luya kay daghan mi luya sa kuan ba. Daghan mi luya tanom sa kuan. Sa tungkaran, sa balay. Manguha mi mangibot mi luya, mahugasan. Ngayon, ulam na mga may friend, sudan na. Saw-saw sa kuan, tuslo sa asin. Mo namang sudan mga may friend. Bingaw ko ba? Maon pa. Maon. Mangaon na mangaon. Akong adobo kay kuan. Itom kaayo, tan-awon kay kuan man ni siya. Dami yung luya. Akong kuan, soy sauce kay kuan ni siya. Sa bani oy, ang siraw gani. Mushroom. Mushroom my friend. Mushroom soy sauce. Sa bana siya. Humok kayo ang kuan. Adobo. Dito na. Na naman na. Sa amuan na, ami tanom aning halakatan. Diri mahal ang kuan. Saging. Luyat pa gyud. Dili man kayo mahal pero okay raman.
Dahil dito sa kuan ba? Sa mua. Mas barato-barato ang kuan. Saging. Gimingaw na kong kaon na kuan. Sa banga, saging ba? Tsaka kuan. Ginamos ng sausawan. Akalami, oy. Huwag mo ko'y makitang sabad diri, oy. Ngahilaw. Murag na aman pero murag dili sa baba. Dahil kayo lagum na kayo. Lahi. Maong lain mo. Palit og saging. Hasang laguman na. Buwan naman kayo siguro to. Daot na. Atay. Baligya pagyapon. Ayan. Mana. Ay, mga my friend, humanag kaon. Gamay ray kaon kay nga nagdayet-dayet ko karon makay kuan ay hastang lisod dako na kayo. Di na makaginhawag kuan taman. Di na makaginhawa ba pag kuan hastang dako na kayo. Mao ga kuan ko karon. Ga diet gamay kayo ang gikaon. Ayan, yun lang mga my friend yung video ko. Ayan, sana nagustuhan niyo mga my friend. Ayan. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Like, tsaka kuan. I-share na rin. Salamat. Ayan, tsaka sana di ninyo i-skip ang akong ads. Ayun lang mga my friend. Salamat. Kasi malaking tulong yun mga my friend. Pag hindi nyo i-skip yung ads, malaking tulong yun sa akin. Ayan. Doon lang ako kikita sa ads ko. Ayan. Thank you mga my friend. Bye-bye.